Nasikop ang duha ka mga suspitsado sa pagpusil patay sa usa ka habal-habal driver sa Lawan 1 sa Talisay City. Sa iranta sa live report ni Femari Dumabo. Fem? Ses nahitabo ang krimen niadtong Domingo sa gabi og sud sa tulo ka adlaw nga gipagpalawom sa investigasyon sa kapulisan ug pagpangita sa mga responsable sa krimen, nasikop ang duha ka gabi. Si alias Patuk, 49 anyos, usa ka habal-habal driver, gipusil sud sa internitan sa Upper Lawaan 1, dakbayan sa Talisay niadtong Enero 18 sa gabi. Gisulod siya sa gunman samtang nagdulag online nga sugal. Dayon pusil ka duha ka higayon siyang ulo. Nakadagan pa si alias Patuk, apan nahagba ra gihapon kini ug wa nay kinabuhi sa dihang gisuwayan kini pagtabang. Bato di Police Lieutenant Colonel Humubono Sayon, hepe sa Talisay City Police, nga nakakuha og kopya sa CCTV ang iyang mga operatiba nga nahimong kahimanan aron mailhan nila ang mga suspitsado. Nasikop nila og una ang usa sa mga suspect nga si alias Keith, taga Barangay Lawaan 2. Gitumbok siya nga mipusil sa biktima. Nakuha gikan kaniya ang motorsiklo nga gituang gigamit isip getaway vehicle. Usa ka helmet ug usa ka parisan sa tsinelas. Pag-backtrack po nato sa mga CCTV footages, corroborated po sa mga statements ato ang mga witnesses, na-identify nato nga locate gyud nato ang gunman. Tulo ka oras gikan sa pagkasikop ni alias Keith, nasikop usab ang iyang kauban dito sa Barangay Tunghaan lungsod sa Milanilla. Giila ang nasikop nga si alias Upaw, 40 anyos, kinsa gitumbok sa gunman nga mo'y nisugo kaniya pagpusil patay kang alias Patok. Nadakpan siya pinaagi usab sa tabang sa kapulisan sa Milanilla. Nakuha gikan ni alias Upaw ang usa ka 45 nga pistola, usa ka magazine ug may duha ka mga bala. May kalambigitan sa ginadili nga drogas ang gingong motibo sa krimen. Nalambigit ang biktima ug ang mga dinakpan sa pagpamaligya sa dinagkong bulto sa ginadili nga drogas. Gingong sakop usab sa gun for hire ang maong mga dinakpan. Sa nasa gitanaw, no, not only here in Talisay, to include also other places, katong mga shooting sa mga sikbit nga lungsod, mga syudad, because we believe this suspect is involved for gun for hire. Gun for hire. At the same time sa disposal of illegal drugs, sir. Would like to commend yun ang atong personnel, no, nga sub-sub yun ang pag-imbestiga, wag yun dani pag follow up until locate yun na arrested yun ato suspects. Gisubay sa kapulisan ang armas nga nakuha sa posisyon ni alias Upaw kung mao ba kini ang gigamit sa pagpamusil. Ses ang duha ka mga didakpan ang magatubang og kasong murder ug kasong kalapasan sa paghupot og di lisensyadong armas. Samtang kapulisan gikan sa siligang syudad ug lungsod og PNP unit uban pang PNP unit ang nakigalayon sa Talisay City Police aron sa pag-ila sa mga dinakpan kung maubasap ang mga suspitsado sa mga shooting incidents nga nahitabo sa ilang lugar. Ses, Dagang salamat, Femari Dumabo.